Pahimangno sa mga motorista nga mag-amping sa pagmaniho ug mohunong gyud sa intersection. Tanawa kining video kuha sa barangay Alang-Alang sa eskina Burgos ug G1 Street, Dakbayan sa Mandawi. Kay mingaw man ang daan daw wa raman ubaling kining duha ka riders nga gikan sa naglahing direksyon. Sa intersection nakaabot gyud ang duha ka motor nga pulos nangalabay ang duha ka riders nini. Padayong awhag sa mga otoridad bisan 10 oras na sa gabi ug mingaw ang daan siguradong hawan kini og mominor gyud sa intersection aron makalikay sa disgrasya. Sa Tacloban City, gitabang kining usa ka bata nga lumos samtang naligo sa dagat. Kuha kini ni atong Domingo dihang gitabang ang 5 anyos nga bata. Matud sa nakakuha sa video, nahitabo ang insidente sa barangay 105 sa nahisgutang Dakbayan. Maayo na lang kay nakatabang ang pag-CPR sa maong bata aron ma-revive kini. Bisan ang nagkuha sa video miangkon nga nakuyawan siya sa maong hitabo apan midasig sa nag-CPR nga ipadayon gayud kini. Ana-ana karon sa luwas nga kahimtang ang maong bata. Pinagwan po kaming lahat, na-tense po kaming lahat kasi po doon sa video, ititigil ko na nga po sana yung video kasi po gusto ko pong agawin mag-CPR kasi medyo may